Oh, medyo ka sa kalibutan. Asa naman ang kapatid? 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 Yuhu! Kapatid, ipahatag ni Chinchin. Asa na siya? Kabaw. Sige, atra ko bye. Kitawag ako. Bye. Wala. Ano yun? Sabot na niya. Magkusog niya. Balikon to na ako akong lalaki dito. Sana di ari tamilitan ko pa. Ay dagang bunto gani. Ito bang ano iatang ini? Teko, mo lagi sus. Malagdagang nilangkap na ni Ron. Ay natang na rin. Jadi rin napita bang. Ay mingaw-mingaw ra panidaan na ba? O takipog. Sina ni. Di ba ato niya naman pero nay mo agi. Lakad na oh. Kay wagi ang langgam diha. Awan paksit na yun. Kuha din na to. Sundara. Terus mati mingawan. Bantay ka dali ba? Mingawan ni Teresa. Kuyawan po ni kini dapita ba kay mingaw ka talaga. Mingaw niya. Sumimpaw. Balhibo ni dapita. Sige lang kay ngita ang tanik. Langgam kakuha tab. Ato ginang buhion. Ato tangag ka diha. Naambil langgam dari mo agi. Ayun ang gamaron. Ini ron kay Jiblim. Daghan tay tunog ko, tunog sikling. Ako na yan naami karon. So, cakap Kenapa nalilap ni mga nindot ka yung pag-aas ni mga lamion? Ito? Saan na sila? Wala lagi diri ang katong lalaki ako. Nakuha na itong isang adlaw. Lain ba sila? Mga lamion. Hi! Patay! May chicks diri sa likod. Miss ka nang. Ano ka sa kaglanggam? Ang sada inyong gikuha? Langgam ba kay? Migo! Ayaw! Palayo, Migo! Ang sada nga ni mo, Migo? Nanti? Nanti ka? Ikaw, kasi panganin mo. Damusloy. Ay! Sorry! Lamok! Sagpatos pagmahal. Tagadiin din mo, Migo. Tiga-tili na sa amo Pero naabot mo kini libon kay nangitamig langgam pero wa na mo damhangan na day pagkalami nga babae. Hindi ka babae yung tayo, boy? Aw, karon kinana ka. Maabot yun na sa mong hona. Lagi ko, ana, lagi. Sus, grabe. Agam ko ninyo. Lumiag. Baon na. No. Patay. Tiga lain planeta ni. Patay nga ko. Yubo na mo. Patay nawa. Nagata. Nabalay na sad. Akong yawin ako. Gasap anak ko ani. Sister! Hey! Hi guys! Daghan kayong salamat sa pagsuporta sa Dambings. Og naabot na di ay ang ako ang AdSense sa akong mangod nga si Chinchin's Vlog. And also, Boy Palpak TV Vlog. Daghan kayong salamat guys sa pagsuporta. Og naaday kay magpa-shout out karon ang itong sulit supporters. Dali daw. Ang silingan. Ang silingan niya. Kisingan ni mo? Tyron Talion. Ha? Tyron Talion. Ikaw dong, singan mo dong? Jelmar Del Valle Jr. Si Jelmar. Jelmar Del Valle. Daghan kayong salamat no. O daghan kayong salamat sa pagsuporta sa among channels. O thank you.